Oh, mo na. Tanos mo graduate. Si graduated cylinder. Ikaw, sa ito wagi mo. Graduate na na mo kabaw. Gano'n? Wala era mas kon day, balita day. Graduate naman kaniyang kadlaw. Si? Si graduated cylinder. Okay, graduated naman ako. With graduated. ED naman. Graduated Okay, kon ba to graduating cylinder o ba to? Graduating Ting, man. oh. Waiting mo man. Oh. Another video no siya nasag mo klaro pero ito ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy o papa subod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga duka. Cheers! Hello, what's up mga kala? Another video na sad mo klaro syempre atod gyapon ngayon sa inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy o papa subod tang sakasakit sa tagsa ninyo kamadugan o kauban na to karon may pagbalik niya mo kay pagbalik niya may gala no sa dugay pagkawa Roy! Ulit ang 20, Noy! sa dugay panahon nga wag tangsi may welcome may gala no ana ginusarang buhay sa morbual buhay buang sige pa ila na yung buhay Buhay-buha ang mga tagasakit sa mga tagasakit ng mga bugad. oh sige okay sa tong bugan kasakit may gala no siya naghatag ang nagkasakit. Siyempre! Kamasti eh! So ngayon guys, we're about to do the Q&A mga igala no, question and answer portion. So ikalunis na no ang kwan, Miss Universe. So una na mo. Una na mo tubag ang mga pangutana nga lisod tubagon mga higala. So we're answering witty questions karong gabi una diri part sa to ang vlog. Ready na ka? Yeah. Kopi klaro ani pagka. So anyway my guy, na dyan na ang taong mamuwag no. So natay kuan rin ka questions ba ikaw tay kuan 6 questions, 7 man siguro rin natay 7 questions diri may gala no mga 7 questions witty questions nga gihatag sa to kay galaan niya no sa internet katong last week last post na to may gala. So ato ning tubagon karon no ang unsa kay matubag ani ni Boy Buan. Unsa man? So kasagaran buang sa kuan sa so kuan no before mo answer ang questions pa igala buo kuan sa mi no so before me mo answer og mga questions may igala no community questions mo kuan paila sa mi sa mong kaugaling. May gabi sa atong tanan. Ako di ay ang nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy ang upapas umonteng sakasakit sa tagsa ninyo kamadugan representing candidate number 1. Lalo ang gabihin yung tanan. Yeah. 21 ang pangidaro. Sunod. Gigikanan. Nagpuyo sa mual-bual dagway sa paraiso. Panganoy. My name is Denzel Bato. Ang isdas bato. Mabuhay. Tamatay. So karon mo pa yung igala na so answer na to mga questions kisay una mo answer bato topic na okay bato topic na unya na silpon ya lagi sa tadi unya na patik so bato topic may igala gyud bato kisa ba 61 Ha? taga Tagasan. bato topic okay. Sige, unang questions. Dara. Walay halong walay halong limbong mga higala no, gikan gyud gigulbot gyud diri sa tong balaonong box. So unang questions. Sa kandang why do birds suddenly appear? Doon sa pag-appear sa langgam gawa man say kamot. Good evening ladies and gentlemen. Thank you for that wonderful question. So giunsa man pag-appear sa langgam ngawa man siya ay kamot. Dili tanang butang sa kalibutan nga kuan nga dili tanang kabot
right pwede mo appear mga higala. Bisan pag wala kay kamot, bisan pa og tiil imong gamiton sa pag-appear, matawag yapon na sa pag-appear. Og i-relate na to sa itong inabuhi mga higala, bisan pa og dili ka diha para anang lugara or career nga imong giganataha karon or career nga imong magusto maadtuan sa future nimo, if naagi kay willingness ug motivation nga maadto gigaana nga part ng butang, maimuhay gyud na siya. Anay! Thank you! Pwede ba na ay night market sa buntag? Pasabta ko na. Wait, the questions. Pwede ba matawag ba gihapon siya og night market kung naana siya sa buntag? Hindi, buntag nga, night, bugong. Naran yung binugo mo. Kasi panalitag din sila paghipos, mabaligya gyapon sila, bisag buntag ah. Di ba, ka naman hindi, gabi mo, mga sila. Night market. Oh, Dahil ka buntag, kung sa'y tawag sila. kon, ganang. Kon, pungko-pungko na. Big apart may gala, ako na po yung mabunot sa questions. Witty questions number 3. Convert kilogram to Instagram. Convert kilogram to Instagram. May gala, no? Kay kaning Instagram, wala man sa internet, yung kilogram, kinuluhay man eh. Pero i-relate na to sa itong kinabuhi, pwede na to i-show pila ka kilogram sa Instagram. So, bisang pag dako ka o kilogram, bisang bugat ka, dako kag lawas, it is how you feel o imo gana kay nimo i-share sa Instagram, pwede na nimo mabutang ang imong kilogram sa Instagram basta sila confident ka sa imong kaugalingon, confident ka sa imong self, so pwede kina maabot ang kilogram sa Instagram. Inay, thank you. Nga nung buang mo na yung ka-boardmate. Napo, Din Silva. Gigi. Kung mamatay ka, ugma, nga nung dili man karon. Di pa karon, kay dili pa man karon. Di, ikaw lang mamatay magkaugma. Kung mamatay ka ugma, nga nung dili pa ban karon. Kung mamatay. Di, panalitag mamatay gid ka ugma, nga nung dili pa ban karon ka mamatay. Ugma pagod. Papasibog at sir Kaya di kayo ugma, kung mamatay, ugma lang, di karon di. ugma pa man. Ugma pa man. Papasibog answer. Ugma pa man! Lisod kay mamatay karon, di ugma pa man. Oh, ugma mo deadline. Schedule. Wa man ko magdali. Thank you. Ano ba? Buak. So fifth, witty questions may igala, no? Witty question? Ang ulod ba kung mamatay, udlon? Vlog ka aning gusto ko kay sa akong pagtanaw busog na. Udlo man dyan. Wa pa kayo namatay, udlo ka. Kung pa kayo mamatay, dagdagway. Gipuso ka. So, man, udlon baka daw ug mamatay. Yung kamo may igala, no? Comment sa comment box below, no? If napa mo witty questions, nga gana na mo tubagon. Tanos mo graduate, si graduated cylinder. Ikaw, sa'yo tumagi mo. Graduate na na, mo ka ba? Gano'n? Wala, era mas kon day, balita day. Graduate naman ganyan kadlaw. Si? Graduated cylinder. Okay, graduated naman ako. Oh, With graduated. ED naman. Graduated, ha? Okay, kon ba to? Graduating cylinder, ba to? Oh. Graduating Ting, man. oh. Waiting ba man? Oh. Kan na graduated. Oh, graduated. Oh, Graduate, ha? kanang graduated. Dated na ba? Dated. Lala. Larong data. Lala. Ba't ka malata, no? Kunya, Abuang. Ikaw, next year, ano ba ka? Graduated? Graduating? Graduating. Sure na yan. Graduating ba? Sureness. Waiting. Paabot agad. Kung papalarin. Kapila naman eh. So, sixth waiting questions, mga igara. Ay, tubago na tanig duha. Grabe yung disura di ay. Pwede ba sudlan o ballpen ang pencil case? Uy!
Pwede ba sudlan o ballpen ang pencil case? Pwede. Tsaka mapag-sud. O sudlan ni mo ballpen ang pencil case, dili na siya pencil case, ballpen case na siya. Pencil case with accessories. Ano siya? Pwede, buhay mong bunanan yan. Kaya last! O siya, pencil case, yung ubo na nun. Oh, Katan, butso ko eh. yapan lagi ka. Kani mo ang last question na ito karang ibiro na may galang buburo gikit to vlog. Kung ang corn oil ginama gikan sa corn, ang chicken oil ginaba gikan sa chicken, asa man gikan ang BB oil? Gikan sa kwan, kanang sa BB oil. Gikan ang mga kanang oily kay nawong mo parang tsukoy ba. Da BB oil ala. Dili gi process pa nang may sa mga kabataan mga tsukoy kay ba. Ano na baby face. Baby oil, Ika ka lang daw ni mo sa oil, BB oil, BB face. old face. Bau di ka gikan baby oil. Bau kitse sige kay nga na bala na. Bala. So, ambot niya may gala no, if di nagikan ang BB oil, no? Thank you so much mga gala sa gay, no? Dagang ngay salamat sa pag-viewer. Nawal mo rin sa fire sa itong vlog mga gala, no? Perti ginakong lingawa. Si Boy Buang, perti dyan niyang bisiya sa yan chicks nga bata itong kayo. Bata. Di sama sa uban niya, no? Di sama sa ito, butan kita mga gala, no? Kaya di kita mo patulog mga bata, mga babies, no? Bata din na, bata na. Bata. So dagan nga salamat sa nabot sa diri nga part sa vlog may gala. If bago pa man nga vlog, don't forget to subscribe, then click notification bell para ma-update ko sa bagong videos ko klaro tama ani. Bata. 6 pa man. So until next time, may gala, this is B-Boy Bugoy de Gyapon. Amo papas, huwag tagsakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kumadugang ang DJ nga may pagkadisoy. Siyempre, diri lamang sa naginong sarang B-Boy Bugoy TV. Siyempre, kauban ako karon si Boy Buang. Paila Buang! Boy buang mga tagsakit sa ganun. Wag siya ang user ang buwan sa mga magdagan. Salamat may gala. Until next time sa itong video, don't forget to subscribe, share, and like. If na po mo lang yung mga pangutana dyan sa ubos may gala, don't forget to comment. Pardagat ng videos nga may klaro pero lingaw. Nga atong buhatang dagan. Salamat. Bye-bye. Bye-bye mo. Another video na siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa naging inusarang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy o papasubod tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga duka.